Sila ang mga babaeng miyembro sa Magdum Kababayan Pantawid Sustainable Program Association kun MKP SLPA sa Tagum City nga benepisyaryo sa seed fund nga 300,000 pesos nga kapital nga gihatag sa DSWD aron matukod ang mini market. Gi-turn over ngadto sa asosasyon dili pa lamang dugay nga nahimutang sa Purok 6A Barangay Magdum, Tagum City. Nagsilbi kining instrumento sa pakigtambayayong sa lokal nga gobyerno sa Tagum og Department of Social Welfare and Development kun DSWD 11. Ang mga benepisyaryo pulos miyembro sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program kun 4Ps. Tinguha sa gobyerno nga maadalayan ang mga vulnerable sector aron makatabang sa panginahanglanon sa pamilya. Ang mini market gilaumang makadugang sa kita sa mga miyembro o mapalambo pinaagi sa pagtindabagay. Klase-klaseng baligya ang gi-display sa mini market nga sagad nga gipambaligya mga nag-unang gikinahanglan sa pamilya. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!